minahal kong matalon man. Okay. Maunig partial nga dekorasyon diri sa tuang Matalom Municipal Plaza guys. Ang Pasko ang kasadya sa plaza diri sa atong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Kuan pa ni sila guys. Partial pa ni nga gihimo aron mas mudanag ang ato ang Matalom Municipal Plaza. Soroy na mo diri o atong bisitahon kung unsa kanindot ang ato ang Matalom Municipal Plaza. Welcome mo tanan po nga musuroy og musaksi sa moang Missing Pilimon nga concert diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Di pa ni tibuok nga dekorasyon sa Pasko kay okay, man ito atong mga okay. Ako manghinaot nga atong suroyon og magampo ta nga way-uwan aron malingaw ang mga atong bisita diri sa ato ang paghahimuon nga concert ni Missing Pilimon diri sa atong lungsod. Ako manghinaot nga mo bisita mo diri og mo tan-aw sa atong mga lingaw-lingaw sa Foundation Day og sa Silaunog Seafoods Festival diri sa atong lungsod. Okay, guys, manunig ato ang mga okay. Welcome to my vlog. Okay, manunig ato ang singer guys. Adto taon jawa. Wa mo ng speaker. Bukas. Sorry, Ganda ako. Ato ba? Mamang ko'y bayad. Ha? May bayad. Di nga tuwan. May nalagi bayad. Nga tuwan likod ba? Ha? Okay. Good luck o God bless sa kuan. Muna to ang plaza karon kung unsa kanindot. Okay. Welcome mo tanan nga mo bisita dire o mo saksi busing. Okay. Okay, muna ni guys atong nananatay. Okay, mao ni mga timtang atong suroyon guys. Di pa niingon nga ang total nga overall nga kuan guys. Okay. Mao na ni to ang plaza. Partial pa ni nga decoration guys. Di pa ni sa overall nga kuan. Okay, welcome tanan nga mo tan-aw kung unsa kanindot. Di pa ni kuan guys. Okay. Manang bilin pa nato. Okay. Ano guys na? Busing. Okay, atong bisitahon ang ato ang kuan guys. Mana ni kuan niya ako manghinaot nga sorry ta o magampo lang ta nga hatagan tag maayong panahon God aron mas muhapsay o mas lingaw ang musoroy diri. Okay, good luck o God bless kanaton tanan.